Mga bay, ani ano pud si Fleur, and karon nga video ang akong share ninyo kay usa ka uncommon recipe diri sa Philippines, and this is inspired by Jenny Can Cook, a famous foreigner food vlogger. And nakita na ko siya sa pag-scroll na ako sa akong YouTube channel. Nakita na ko yung recipe yan. Na-curious ko, nasa ano, no? Ako kanin trayan. Basta lang yung budget trayan na to. Muhan na sita sa pagkaon. So, mato ako siyang gitrayan. And pero di ay, ang akong nabuhat is low budget ra kay na siya mga nipanggamit nga mahal. Na siya mga nipanggamit nga wala diri sa tua. O na siya mga nipanggamit nga wala na sa scope sa akong budget. So, low budget recipe na lang niya ako, and siyang kita na ko nga nagbuhat ani. So, inspired by niya. So, thank you, Jenny. And guys, kung nagtanaw ka ani karon, if wa kay gibuhat sa inyo kuha anang recipe sa akong ibutang nga ingredients diri, and then magdungan tag buhat. Pagluto para sa imong family, ako sa magluto sa akong ibaligya. Joke. So, pagluto para sa imong family, kung wa kay gibuhat, boring imong life karon, boring imong udto, boring imong buntag, boring imong gabi, magluto na lang tanong para natay maayong nabuhat karong adlaw sa atong kinabuhi. Okay, daghan na yung yaw-yaw, no? So again, stay at home. Hashtag stay at home. Kanuna lang jud terme pray. Salig sa Ginoo. Mahuman na ning tanan. Sige, enjoy and luto na ta!